Manan. So sa ka. Umiiyak ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili pa ako isugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kaibigan. Mga pag-iyo, andito lang ako. RMN Drama presents Handumanan. So sa ka awit. Ano po daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Ubay, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sarah. Number yo. Daghan mo silang napacheck, uy. Liyahay lang yun. Uy, day Sarah, ni alagi ka. Uy, ikaw magod ni Delian. Magpa-check up sab ka? O, day, magpa-check up ko sa kong mata. Kinsa may nakahibawan ni mo nga na-free check up din ni? Si Teacher Edsel. Parehas data. Pangayod number dito ka, aron di ka malangay. Day, muna ko galit ni mo ha. Kay humanam ako pa-check up. Sige, day. Wa pa man ko tawag ka, uy. Hatagi kong number ni mo, Bi. Sige, hatagis ako sa mo number, ha. Sige. Katawanan ba ya, uy? Classmate tuod ta, pero karon pa kita maghinatagay og number nato. Maulagi. Ay, dala akong number, Abi, binako kinsi na nawag. Ikaw maguday ni Day. Ako in town ni Day. Oh, nanawag malagi ka. Mangutana unta po nimo kun may eskwela pa ka. Muskwela ko, Day. Sige, magita niya sa eskwelahan, ha. Day, nagbaon ka? What, Day, uy? Timing. Gidaghan akong baon. Magsaw lang ta. Pag sure ba? Oh, lagi. Magsaw ta karong paniud to. Sakto ra gid nato atong baon, ho. Sakto kaayo. Uy, hala. Wa man ko'y tubig. Magpalit sa ako, Day, ha? Ay, napagpalit, uy. Palit-palit pagid ka. Tunga tayo ng tubig nga akong gita. Sige, Court. Day, maayo tingali nga usmo na to atong tawganay. Ha? Di na ta magday, uy. Inya, sabay tutugan, Nay. Best friend. Sige. Ganahan ko, ana. Sukad ka ron. Best friend na nga tong tuganay. Uwa man si Lian mo eskwela? Isa mo kipagkita, Sarah? Oh, si Lian ba? Wala lagi di siling kuranan. Absent mo dyan? Ha? Best friend, ngano ni absent man ka? Di ako sa ospital, best friend. Ha? Unsay hospital? Uy, pagtarong ba? Tinuod lagi. Ang ano na hospital man ka? Na ako'y gipamati mo ang nagpa-admit ko. Mao ba? Pagpakaayo di ha? Oh, best friend. Ha? Maundang na kag-eskwela? Oh, best friend. Pero nga naman. Di na ako kaya, best friend. Kapay na kaya akong lawas. Ansa mo kita imong sakit? Di na ako masaldi ni mo. Sige lang, may pauraw niya ka kunon sa akong sakit. Kung mauna nga maundang kag-eskwela, maundang sad ko. Ayaw, uy. Bahala na. Karon nga maundang kag-eskwela, maundang sad ko. Kay buondang ba nimong suod nga higalang eskwela, buondang sa ka? Siliyan ra magud akong suot sa eskwelahan, ma. Aw, bahala ka. Sige lang, good, ma. Bata pa bitaw ko. Mahimo ra man ko mo eskwela sa tuig. Ay, ikaw, good. Unyaw sabay buhaton ni mo dinis ato. Matabang-tabang na ko ni mas lihok kon din sa bay, ma.
Best friend, na ako ibalita ni mo. Unsa man na? Lana ko'y boyfriend. Tinuod? O, lagi. Taga-diin man, sad? Taga Masbate. Uy, layo-layo di ay. Mao, lagi. Sulit din sa amo niya, ha? Para magkailam mo. Ah, sige. Anhaon ti kas inyo. Best friend! Gimingaw na kay kunimo, uy! Ako sad, nangahaw kay ko nimo. Asan may mong boyfriend? Be, dali ra good. Be. Ila-ila mo sa akong best friend, si Sarah. Hi, Robin. Best friend, na ako ibalita nimo. Unsa man na? I'm pregnant. Tinuod? Oh, lagi. Oh, wow! Congrats! Ha? Nanganak na ka? Oh, best friend, baby boy. Nindot takod. Mo nang ikaw pagminyo na aron makakita kasi mo liwat. Na, unsa man ito na ko pagminyo, oy. Wa magani ko'y uyab. Pagita sa diya, uy. Pohon. Naibong lang hinuon ko da. Abi na ko kinsi akong bisita. Ikaw mong good day ni. Huwag kami nga wadain ako. Agimi nga uy, syempre. Malaag ka na. Asa mo tabang laag? Dini lang kun sa duol. Oy niya, ang imong baby. Okay na to, uy. Tuama si mama, may nagbantay niya. Dali na mang laag na ta. Kagimingaw kit ko nimo. Ay, dali. Picture tanduha. Sige. Dayo, adutas unahan ha. Mga tanduha. Kauna diha ko no. Naunsa di ka. Ano sige makagtutok na ako. Nakalitan lang ko ba? Imog yung gibiyaan imong baby. Anya, nakiglaag ka na ako. Ganahan lang ko nga makauban ka. Kay best friend baya ika. Nyawa ta kay baw, basig. Mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Best friend. Ay, nabuntag na lang. Pero hangtod karon, wa pa mawa sa kuhan ako na ang kisulti ni Lian. Wa ta mahibaw. Basig mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Gipangilugan man ko siyang gisulti, uy. Day, Sarah! Day! Kinsa na? Si Chris ani, Day. Ang igagaw ni Lian. Ablihin ko na kinakoy tuyo ni mo. Day, unsa may tuyo ni mo na ako? Ayaw lang kakurat sa ko isulti ni mo, ha? Nga naman, di ay? Day, si Lian, patay na. Unsa? Ganun nahitabo ba ni mo, Lian? Ayaw binon sa manihitabo, Ganun kahit pag namatay si Lian. May sakit siya sa kasing-kasing. Duga na siya nagantos. Hangtod nga. Wala na siya kabunta. Mauday yung permisyon mo hospital. Masakit na siya sa kasing-kasing. Lian! Best friend! Wa ko magnahom nga kalit ba ang mawa na ako ang sood akong higala nga si Lian. Sa pagkakaroon, naglisod pagkit ko og move on sa nahitabo. Ginhinalang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mo kita mga higalang kaagi ni Sarah nga taga-ubay Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit tiragalahan, kaibigan. Ako ang kaibigan. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukid na paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon
Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangita. Huwag ka nang lumuha. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lita, 34 anyos, minyo ug may upat ka mga anak. Nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kamanghurang anak. Aron inyong hisatan, sugdon ko sa dihang ako pa lang ni siyang gimapdos. Ingon ini mga panghita ko. Wow! Mabdos na sad ka, Day? Oy, Day. Wow! Congratulations, Day! Thank you, Day. Uy. Nya, kapila na gani na nimo? Ikaw pat na ni. May ligang tagbabae na ni. Uy, wapagit ko'y babae. Uy. Bitaw sa? Sige lang, basta hindi agihatag na nakaron. Ay, may mata. Baby, okay ra ka diha? Excited na kay si mamang mo gawas ka. Unsa ka, no? Babae ba ka o lalaki? Day, sige magkakagikap sa muntihan diha. Ako lang istoryahan dong, uy. Excited na kay ko niya. Ug mas labaw kung excited kung lalaki ba ni siya o babae. Kaya kung lalaki lang gihapon. Oo, ay mahimo. Pero may tagbabae na po para na natay babae ba? Maog yun, yampo lang ginato, Day. Makita na gyud sa imong ultrasound. Congratulations, babae ang inyong anak. Mao ba, Dok? Dung nakadungog ka. Babae nga itong umaabot nga anak. O, Day, nalipay kay ko nga babae. Labaw na ko, Dung. Sakit naman ka akong tiyan. Mga anak naman tingay ko. Dong! Dong, sakit na akong tiyan, Dong. Marag mga anak naman tingay ko. Ngalo? Sakit na kaya akong tiyan. Marag mga anak na ko, Dong. Mo ba? Kung mga danong tingin sa hospital, Day. Buyag kasi Inday, Day. Lagi, Dong. Kalois Ginoo. Healthy ka siya, mikawas. Today, Dong. Nakaluto na ko sa tong pamahaw. Kaunan niya dito. Musog para bakas trabaho. Okay ka din eh. Ikaw bala ka na ko, uy. Kaya ramang good na ako. Muanay man saktos, mama. Misaad man siya na ako nga mag-anayan siya sa ato. Aron dili ko na kung maglisod o katiman sa mga bata. Kung pananglit mo trabaho ka. Mo ba, Day? Maayo, Day. Maog yun. Maong ikaw, ayaw ka bala ka na ako. Sige na, lihok na. Kaya tingalig malate pa hinon kasi mong trabaho. Sige, Day. Pagkadali sa panahon, no, Lita. Muusa naman din ni katuig ang kamanghuran sa Inday Marga. Maog yun, ma. Mama. Oh. Ma! Kano ka to? Bisulti siyang mama! Oh, nakadungog ko. Makalingaw na gining apo, ha? Nak. Sige, dali. Balik ako na, Bi. Say, mama. Mama. Ma! Kalipay na kung nakadungog sa iyong first word. I love you, anak, Marka. Si Marka, usa ka malipayon nga bata. Sa iyang unang tuig, normal rang iyang pagtubo. Kay bawo na siyang moingon o pipila ka mga pong. Pero, pag-apot niya usa ka tuig kapin, nakamatikot ko nga mura magdunay kausaban niya. Murabag nalimtan niyang mga pong nga iyang nahibawan. O kung sangpito na ko siya, dili kayo siya matanaw. Unya, ang iyang mga kamot, lihok kaayo nga murabag dili niya makontrol. Unya, nak, Marga. Ali. Hold ni Mama, ali. Ay, lang. Ali. Hold ni Mama, ali.
Day! Ay, ambot dong, oy. Mura man ni siya maglisod na hinunog lakaw. Makamao naman ta ni siya mo lakaw ato. Unsa? Dong, sa imong tanaw, okay ras Marka? Ha? Ano nagkapangutan na magkana? Ambot ba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati pero mura man og dunay dili maayos sa iyang mga lihok. Pananggit unsa? Maglisod na siya sa paglitok sa mga punga iyang nahibawan. Dili na kani siya makakupot og tarong sa iyang mga duaan. Unya karon, mura pag maglisod na siya og balanse. Oh, bao ba? Ma, si Marga, ma! Oh, si Marga? Nga naman dong! Unsa pa kanay tabo? Dali ato atuon. Mauna, Dok. Pagkakita namo niya kay nagsishare na siya. Unya, matod sa akong usa ka anak nga mo'y nagtawag na mo, nigtalitang kuno. Base sa genetic testing result, aduna siya Rett syndrome. Kini nga syndrome kasagaran tungod sa mutation sa MECP2 gene. Kining maong gene importante kini sa paglambo sa utok. Unsa, Dok? Normal ug healthy man ang akong anak sa dihang ako siya ni panganak. Pero karon, naguol kay ko kun nganong mauna ni ang nahitabo niya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Kunang pangutana, unsa man gihinungdan sa Rett syndrome? Genetic pa ni siya? Kung makaanak migpalik, posible bang mapiktuhan sab ang sunod namong anak? Ikaduhang pangutana, na ba ko'y nabuhat nga nakakos ani sa akong anak? Nganong wa man dayon may nakitang signs o symptoms sa una niyang tuig? Normal ba nga nawa ang iyang speech nga nakatunan na niya sa una? Ikatulong pangutana, nganong murag unresponsive man siya kung tawkon? Ug nganong dili man niya makontrol ang iyang kamot sa pagsigig lihok-lihok? Ikaupat ug katapusang pangutana, apil ba dahil sa Rett syndrome ang convulsion? Dili ba ni mas mo grabe ang iyang kondisyon inidako pa niya? Doon na ba'y tambal nga makaayo ini? Unsa may tambal sa seizures pananglit, kung mabalik man, palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Lita. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga kong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magigubayan kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema, kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. So diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga every sunrise whispers that you can begin again. Mapakyas sa atong mga tinguha ning kinabuhi tumba ka, bakod na pamapa, bakod nya. Continue your journey. Mga tao nga na realize kung gusto lang may tabos lang kinabuhi, agi sa nagdaghang pangus-pangus. Why mo abot si babaw ug wa mo agig tumba-tumba. So failure is part of success, no? Dili na may end of the line. Why mayong laki nga mayo nga smooth sailing gyud ko aning kinabuhi, daghan tang mga kakulian. So ang atong magtatampo karong adlaw si Lita, 34 years old, may asawa, may 4 ka mga anak, taga San Fernando, Cebu. Wow. Silingan ni nila mga Abillanusa, mga Dila Piña, Dila Serna. Dila Serna si Gilbert ug si Marie sa Talisay, Lagtang, ha? Ug kisa ba to'y mga taga San Fernando? Ato ko ila-ila dia sa 7-Eleven sa San Fernando, nalimot na malong ko kinsa to'y nga nato niya. Oh, sorry kayo, di na ko kainom do. Kinsa to'y nga na sa San Fernando nga nang nangaon ming akong kauban. Sorry kayo, asa naman tong listahan niya. Si mga Alikabo family day dia sa Kantawan, no? Nara day, sa Sangat San Fernando, Cebu. Si Eric ug si Lorna Manugas. Eric ug si Lorna Manugas. O mga taga-Inayawan Dam site, Joseph Tison, Lialin Rabanos, Julius Balili. Mayong pagpaminaw. Mga taga-Maasin City, si Nicolas Pero, Samuel Dison Pero, Nestor Dison Obra. Parente tayo na sila, no? Kaya parang lang middle name. Ay, Nestor, ako din parente kay Obram sa apelido, Attorney Brian Uwano, Entrada, diya sa Toledo City. Dr. Lud
musot diya sa Toledo City, no? Mayang pagpaminaw. Okay? So, going back to our sender, si Lita, punto medikal ng problema ni Lita, no? Taga San Fernando, Cebu. Medyo laom-laom rabali mo. Ako balikamot lagi ko ni Lita. Lisod yun ko ni Muda. Ayaw mo na ito kung pagpahuway ginina. Labad sa itong ulo ninyo sa ito itubagan ng mong pagkakutana. Ako lang yung paling kamutan, ha? Unang pangutana, Dok, unsa mga di ay ni hinungdan sa Rett syndrome? Genetic ba ni siya? Kung makaanak may balik, posible bang maapektuhan sa ang sunod na mong anak? Well, ang kining sa akong nabalan, kining Rett syndrome, tagsaon ra ni siya, no? Disorder ni siya sa mutation sa gene, gene mutation. May pagka-genetic loading ni siya, meaning sa kwan ni siya, chromosomes, no? Severe siya neurodevelopmental problem. Ang mga kwan na ni hinungdan medyo dili kayo klaro, pero gituhuan nga genetic ang hinungdan. Kung makaanak mo ug balik, yung tadi po kaingon nga dili na posible nga magka-develop og ingon aning sakita ang Rett syndrome, no? Ang sunod niyong anak. Pero manghinaot lang ta nga normal ang sunod nimong anak, no? Sunod nga concern, naa ba ko'y mabuhat nga makakos ani sa akong anak? Nganong wala man di ay ni makita ang signs o symptoms? Ani saya sa unang tuig, normal ba nga mawala ang iyang speech nga nakatunan na niya sa una? Expected na siya nga kung na-diagnose og Rett syndrome ang usa ka bata, nga naa ni siya ay inunta neurological problem, like magsigig kaway-kaway ang iyang kamot, na ni siya ay problema sa pagsulti, unya ang iyang mga motor skills medyo digit pareha sa ubang mga bata. Nya kadaghanan ani nila gamay ug ulo, kadaghanan, no? Dili ba gitawag nila mo sa among pagtuon sa medisinog microcephalic, no? Gamay ang iyang ulo kumpara sa ubang mga bata. Pero makuan naman ni siya. Normal naman po ang iyang life expectancy. Pareho po sa uban, pero kasagaran ni mapiktuhan ani mga babae. Rare ni siya sa mga babae o rare ni siya mga lalaki. Mga babae gud ang kasagaran nga mapiktuhan. Puro pareha na siya problema ng mga autistic, na mga bata nga na mga developmental problem, maka prepariha ang ilang manifestation. Sa kumbalikon, maglisod din siya ginhawa, magsulti, murag dili normal, magsig-lihok-lihok ang iyang mga kamot. Walay purpose ba? Magsig lihok-lihok. Uban niyang mga motor activities kuan yun. Inunta dili pareha sa uban nga mga bata, including ang pagsulti. Sunod nga concern, nganong murag unresponsive man siya kung tawgon. Mauna, depektoso ang iyang social interaction. Ang iyang kamot magsigig lihok-lihok. Magsigig lihok-lihok ang iyang mga kamot. Usanas mga expected nga manifestation or maobserbahan nato sa mga bata nga na Rett syndrome. Wala na ba gini siya itambal, kundi ang tambal ani niya symptomatic ra gyud, ha? Kung naay mga mo di mao ra gyud, no? Di kami kayong naagi makaayo. Sunod nga pangutana, apel ba di ay sa Rett syndrome ang convulsion? Yes, murag magkurog-kurog, ha? Murag magkurog-kurog unya maglisod og lihok, lisod og sulti. Expected na siya kay neurodevelopmental problem man siya. So something to do with the nervous system. So doon na may tambal makaayo, pananglitan sa seizure, magbalik-balik, wa gyud tambal nga makaayo. Pero kung nag-seizure siya, kan recommend anti-seizure medication, namtay daghang available, lamotrigine, carbamazepine, natay daghan, no? Divalproic, dipakot. Kung ako'y doktora niya, ako na pong tagaan na ng anti-seizure medication rather than one na libog kay ihatag yun. Sa kumbalikon, wala gini siya specific nga tambal, pero naatay symptomatic nga intervention. Pindi sa manifestation sa bata nga nay Rett syndrome. Ayaw kay bulong nga kung imong ikumpara ang iyang ulo sa uban nimong mga bata, okay, upat na bayan mong mga bata, gamay ang iyang ulo. Bonay expected na siya. Okay, so inaot kasabot ka sa akong speaker nimo ulit diha sa San Fernando, Cebu. Kumusta naman dahil si Joel de la Peña ug si Juliet de la Peña? Kumusta naman imong mga baka daghana ug si Pitoy? Naot nga daghan na mo kanding diha, pagayon nga para medyo hadto tag-usa. Buhion ako rin sa akong farm. Okay, so inaot mga kasabot ka ulit ug ngadto sa libuan millions nga naminal itong programa kini akong suliran. Once again, ako Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batahan. Thank you very much sa mga kanunayon niyang pagpaminaw sa among programa, The Best Radio Drama Program Nationwide.
nationwide. Ako gining balik-balik kay usag mulapad nga tong kasing-kasing maminaw na daghan ba yung radio program sa tibuok Pilipinas. Nya kita may the best. So nindot gyud tingali po do. So with Atty. Eileen Batan. So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, video mo nationwide tataka naman. Daghang salamat ug maayong adlaw.